Hi guys, ako nga pala si Provincianong Manginhasay Vlog. Ngayon guys, nagbabalik naman ako sa pag-vlog ngayong araw na to. Pasensya na mo mga guys. Nako mag-upload og video das nag aging mga buwan kay tungod kay sa akong kabisi sa trabaho. Daghan kog trabaho mga guys. Ug karon mga guys, nanapod ako karon nag-video na pod ako. Ay para na ko i-upload para na inyong matanaw. Karon mga guys, ang akong video ay nagbuak kog lubi. Hirap pala mga guys ang lubi ab bukon, gahi. Mura ka gahi sa bato. Okay ni guys, manay akong trabaho karon. Kasi Provincianong Manginhasay Vlog. Ay tungod sa akong oras nga wala na ko'y upload sa akong YouTube channel. Ibalik na pod ko karon mga guys. Busa ayaw ninyo kalimti sa pag-like, subscribe. Dili lalim guys. Magbuak og gabi kay grabing kahiya. Masipyat pa ang atong kamot may mabuak. Payha sa grabe nga ita. Apoy lubi nga grabing mga baho ah. Nay sariwa nga lubi na pwede sariwa. Punta guys nga akong subscriber inyong adugangan, mag-like mo kung na po mo yung mga amigo inyong ingnon nga magpa-like magpa-subscribe ko sa vlog ang Provincianong Manginhasay Vlog. Ako taga Mabini Bohol mga guys, pobre in town kong pagka vlogger kay wakoy video ako ra. Ug naga po ako rog lumi mga guys. Ug kaming lubi. Kuprason. Ano ko maka-income? Ay ko kape. Ilalim mga guys ag trabaho sa vlogger. Huwag kameraman maglisod. Aray video sa ulingon. Nakakuan po rin ang mga idol nga mga vlogger. Di ko nila paundangon. Okay, mahatod ra ko nako pohon og ada ko nang subscriber makasweldo nako. Hindi ko kalimutin sa mga guys kanang tanang mga followers na ho. Kung masweldo hatagan mo porta. Bawat sa like, subscribe. Kanunay sa atong video. Ug maora, thank you. Salamat.